Manggo ya bangga. Iya dito sa bus. Apa sa bus? Play ka sa bus di. No. Play. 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 Agoy, di na madagan dia. Sa floor, oy floor, dari sa ubos. Nope. Ubos, butang. Butang. Butang sa ubos, butang. Butang sa ubos, ang good. Butang sa ubos, oy. Butang sa ubos, oy, butang. Ano? Kaya, butang. Mine. Butang sa ubos. Be. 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 Nah, guba na dra. Nah. Ni wala sa ubos, wala sa ubos. Ni wala sa ubos ni. No, mine. No, guba gina ron. Ibutang sa salog. Mine. Guba na. Kagi butang. Be. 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 A road. Be. Be. Agoy, yung balik. Ang balik na. Balik na? Go. Go, car. Go car. Ready, set, run. Agoy, may hunong na. Agoy. Run again. Wala. Run again. Agoy, nagubo. Dagan na. Truck, nagubo. Agoy. Agoy. Naguba, agoy. Naguba, agoy. Agoy. Dagan ni. Ha? Agoy, naguba. Agoy. Ay, mataas, uy. Bye-bye. Andun mo taas. Mama! Ragos ka! Ugos ko. Ano? Kat na. Kat na, uy. Kat na, kat.